kakao. Mug. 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 Uy. Kaninang naliki. Wow. Kanina guys. Okay. Wow. Uy, kuhay ni. Kang ate. Kuhay Kang dodong. ni. Dara kang ate. Ako ni. Ay, Okay. aman ko Dili. kada. Kanais eh. Ha? Yung guys, Magkakaw. kaon eh. Sabok Ang tagakaw mga kakiat. Yummy tayo guys. Mga og kakao. Hinog nga kakao. Kakao yummy. Yummy kayo na. O yummy. Kita yun yung gasul. Ako lang tunon liso. Ako dili. Hindi maganda liso. Ano daw? Di. Vitamins. Vitamin C, kakao. Unsay kuha na kakao? Vitamin. Vitamin C. Vitamin C, kakao. Cheers. Dong. Cheers dong. Dos. Yummy tayo guys. Tambay ni maubog guys. Nga ito mga kakiat. Ang last. Ah, puto. Nindot kayo mong background sa luyo kay na mga saging ba? Na bukid. Ganyan kayo. Nindot kayo sa mata. May mga bukid. Kita niyo ang background sa luyo nindot kayo. Hindi kayo. May mga bukid sa banan. May mga saging. Ganyan kayo sa mata. Kao na mo kakao. Namin na bukali. Suway kuha. Dames ba? Hindi man lang mo kaguliso ha. Sinikad dyan og sinikod, di lang kaguliso. Pero ako kaguliso ako lang gawin. Sayang mo. Thank you for supporting the Probinsyanong Kiat YouTube channel. Thank you. 100 million views Probinsyanong Kiat. Thank you so much. Thank you.